Ayusa pagkalami si charong bulaklak o pagka-crispy ha. Grabe ni kauna nakatukob na po mga singgaong lami-lami di na baho. Isaw-saw na sa sweet and sour nga sauce. Sus piti-piting baba sa mga singgaong. Oy grabe porting ayusa. Way gipasaylong mga singgaong purmag mga lunos. Butirik na po mga pabawnan sa mga singgaong porti dagko ang mga lamoy wala dagang pasudayag lahos. Di na po, sugda na to. Gimotor na sa mga singgaong da largo kay magpalit tag lami-lami sa merkado. Na naman po mihatag sa mga singgaong matukob. Ipalit na naglami-lami. Alahos dira mga singgaong abot na sa merkado. Di po di matabas-tabas sa itong nagyan. Porte po na ayusa. Dira gikilo na nato para chicharong bulaklak. Kani mo ayos tokbon. Wala dagang pasundaya gisod na largos plastic. Daog gibit-bit na sa kasinggaong da. Ari na punta din sa lamasan. Siyempre di man gina magpauwahi atong lamas kay mao man magdaglami sa tong tokob. Matik apila po ta nagpipino da man ang kilakilawon na to ba. Dira apila po ta nagsili man mag-aso-aso ba. Wala dagang pasundaya gisod na largos plastic. Bayre largo. Dira gibit-bit sa kasinggaong. Ari na po ta dres kamanggahan. Grabe porting ayusas manggaw nagilo-gilo. Wala lang magpakilo din ta dia. Wala dagang pasundaya gisod na largos plastic. Ihatag sa singgaong. Dira gibit-bit na. Matik batsi na ta. Dira og gilapuan na dayon ta na largo. Ana man nalapuan bigla siya daan para mahumok-humok ba. Matik dira man naglapua. Grabe porting yun ayusa ni. Wala dagang pasundaya gilimpyuhan na sa mga singgaong lagi pangkuha na mga pait-pait og mga ai ba. Matik gilabuhan na dayon sa usa ka singgaong dia. Agi kuso-kuso mo galaba. Matik timplahan na tadi dayon botang magic sarap. Buyokan po dayon tanag abo. Asos grabe di matabas-tabas. Siyempre di po na maway atong color-color dia. Ikahuman imikos-mikos dayon gamit ng kamot. Grabe di ra porting ayusa. Siyempre di may ginamagpaway ng dahon sa gunoy pangpahumot sa tong luto ba. Kana juteng hagunoya. Asos grabe di po matabas-tabas na kana man dahon sa gunoy. Matik gidupo na natong kayo das usa ka singgaong. Tay hopa agod sigalargoy. Di ra wala dagang pasundayag sugdan na tanas pagtakang. Kana goods. Dili pa nimo final na ato pa nang gisalon da para monunot ang sarap ba. Asos grabe porting yun ayo sa tokbon ani ro. Di ra minunot na ang sarap. Unsa pa ilangayan hauno na tana. Mao na ni siya pinakalas ka proseso. Ikaw ba itusla danis mantika nga nagbukal-bukal. Grabe porting yun ayo sa ani. Ibalhin sa tanas usa ka kaha diha. Buyo ka nito nagharina diha. Butang na crispy fry para mo crispy gyud ba. Ikaw man imikos-mikos dayon. Porting ayo sa itakang na largong kawang. Wala dagang pasundayag glono dis edible largo. Di po na matabas-tabas sa tong gilunod ni edible kay duha nakalapad. May nang bulutos mantika aton si charong bulaklak ba. Wala dagang pasundayag sugdi dis paglunod. Grabe nagsibi-sibi ang kaha oy. Nagsibi-sibi ang kaha. Wala nagpanilap ng singgaong. Grabe porting ayusa. Porting gid kusugas tokob sa mga singgaong ni ron. Grabe. Di araw nagpupuan nagsugod klaruhas crispy. Asos pagkalami grabe. Wala dagang pasundaya gihaon largo. Grabe taging tinga igsoon sa karan. Asos porting ayusa. Pagka-crispy grabe lamian naman po dito. Grabe sa singgaong nagsimot-simot na. Tora wag yung kagwantang singgaong may punit yun. Gitokob Magsirok na. Grabe sa singgaong pur magway subad. Gilagoy-lagoy lang bisag init. Di pa yung sa kasinggaong pur maglunos may punit yun. Unsam na init. Di po di matabas-tabas singgaong bahalag init. Gipunit yun. Gitokob largo. Gilagoy-lagoy pag-ayo. Grabe sinirok. Wag yung kagwanta. Grabe yung hinay nga. Mura yung singgaong lunos. Panglono na largo. Kaginahinay na sa mga singgaong tokob. Grabe ni mga singgaong kaon rewa. Samtang nagluto patungo sa kasinggaong. Gihiwa-hiwa po sa kasinggaong diri ato mga labas. Himuon man tanang sweet and sour nga sauce. Asos di araw grabe dali ara may crispy bongkag na bong bahaw aris mga singgaong. Grabe kusuga biya madag panglamoy sos porting ayo sa gud isaw-sawan sa tong sweet and sour nga sauce ron. Sos grabe pagka-crispy makapanladok man sa dadrig di oras. Buro tapong pabaw na sa mga singgaong ani ron. Samtang nagluto pa ta maniho puta na atong sweet and sour nga sauce. Matik ibuyok ka na nagkamay dayon ang kaha. Isunod na atong mga lamas. Siyempre na apot tay sili para maganghang atong sauce ba. Matik imikos-mikos dayon na. Isunod dayon ang suka. Inanion na siya pagbuhat og sweet and sour nga sauce. Buyok ka nagbitsin. Buyok ka ketchup para magpapuwa. Katakot-tawon dayon na. Grabe porting yung lami asaw-sawan ani ron. Matik butangan puta nagtayubong para maglaut-laut. Butangan pug patis gamay. Grabe porting ayusa. Dira tong sawsawan itak-ang lantani para pabukalon gamay. Dira matik managluto. Asos grabe pagkalami ihilamos guys mga singgaong ron. Pagka-crispy dira tong sauce may bukala. Hauno na tanadayon. Porting ayusa isaw-saw ato diri na dagang pasundaya giplaster na tong hukaran dia. Matik iyabon na natong mais nga kanon dia. Asos porting gud ayusa ipares ani. Okay daog humanag pangladlad atong mais nga kanon. Wala dagang pasundaya ipanladlad na diri atong si charong bulaklak. Di po na matabas-tabas na kay gaparisan putrag mangga nga hinog. Asos lami ay tokbon ani ron. Matik iyabon na dayta na atong sauce da nga sweet and sour. Grabe porting ayo sa gutuslaan ani. Siyempre di ara atong pipinong makinilaw. Asos di ara atong finished product. Porting ayo sa. Salamat na kayo sa nag-sponsor sa mga singgaong. Makatokob na yung mga singgaong lami-lami na pod. Wala kagwantang ko sa kasinggaong may tokob na gyud. Way siya butangan sa tanag lain sa usawan patis ug suka. Nya nay sili hanghang ba. Okay daog wala dagang pasundayag tokbon sa namon kay purman nag mga lunos sa mga singgaong di nakahuwat. Bunal. Salamat Ma'am Sky. Bob.
Salamat Ma'am Sky. Nadat ko report. Abab. Dura. Oh. Jam lu. Ambil ha. Mana? Sudah bahas ansar. Hah? Untuk di sana. Ah, belum ya. Gumbet. Itu ni. Dia pejit oh kena tutup. Hangul buang. Ni apa? Berapa? No. Okey. Akan kan aku menang. Apa yang? Kapag gwapo, Kristo ng mga gwapo. Nah. Kakak Abi Brian, kau kemarin tinggal mo. Apa nakahunat? Nah, buang mak tingog. Meron na ilang tingog kay. Ay, fokus kaon. Nasa mo ano? Dahil nasuko doon. Ayaw? Ano yung batang suka eh? Enggak, ano na bisa na. Tumot. Palato eh. Ano? Ito mo dia. Libo kasi pala ito mo. Napa dia? Nahiya sa mga. Hindi mo mahal. Nakita. Masukal kasi yung mata. Abi Brian, dapat. Ay, lato na ko. Babahan ka na. Hindi na dire be. Ano na, magamo na. May ko na sila gusto na. Gusto na magamo. Wah. Ah. Sige hai. Mugtang ba? Welcome naman. Spicy. Gawan ka ba? Ini agad. Ay, labay na lagi. Pipino. Nga ako sa day, wala tingog. Wala mo tingog kay Gala mo, ba? gutom kayo. Gusto nga mo. Pero magilos. Enggak. Enggak. Ya, berapa? Nun. Lunos. Thích mà hai cái máy. Miết nhíp. Được không? Tama. Kami. Pak Imperial. Tulaw eh. Pak. Pas ba? Masabar bisa tembak-bak dia. Enggak tahu. Betul ah? Ngomong. Enggak, gimana? Enggak. Mau kau main. Kita dulu tak tahu, ini kena hangga. Apa lagi gimana? Nah, sekarang kalau belum usul. Kenapa ya?
Kaya bigas mo. Baba. Mabugtang baba. Okay, bye. Nama na? Ay, makakabangga nga, manuskrito. Ayusaw kusuga makadagtokob sa mga singgaong wag pasaylo ari lang takoto mga singgaong i-share og like nga video para mas daghan pa tamatkob.